Lami siya! Sa mga mahiligon og sweet corn, anay usa ka lugar sa bukirang bahin sa dakbayan sa Sugbo nga nagdalit og fresh og lamian nga mga mais. Ato kining bisitahon mga kapuso. Dinhi sa bukirang bahin sa Sugbo sa barangay Sibugay, makita kining mga naglaray nga mga tindahan sa sweet corn. Dalit nila ang mga fresh, init pa o lamian nga mga mais sa barato nga presyo. Matud nila ang nakalahi sa ilang sweet corn kay bagong sanggi. Mao nga sigurado gyud nga lami kaayo kining kanon, ilabi na sa mga mahiligon kaayo niini. Sa pagluto, una, limpyuhan kini dayon ibutang sa tubig ug pabukalan sud sa 15 hangtod sa 30 minutos. Ug mauna kini, mga kapuso, ang lamiang sweet corn. Mapalit kini sa tag 100 pesos matag 3 ka kilo. Sweet kay mo sweet corn kay kuan man bago mang-harvest ang mga maestro niya kaning sweet corn nga ani kay malit ani kay makatilaw na ang uban ganahan sila kay tamis. Nakatabang gid ako katabang ang pagpaninda ng sweet corn. Daghan ang mamalit tungod kay makabusog usab kini kaayo. Ganahan mi mga ano ni kay kuan mo snaka ba. Basta mo ari may busay mo hapit din ni. Nindot naman lami siya. Paprihara mo naman. Uban ni Demi Hernani, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.